What's up mga koys? This is your Kuya Win and welcome back to my vlog. For today's video mga koys, mularga taog sa iyo kaayo. Nakaandar ko sa akong motor around 4 AM. Ug ako ra usa ang nibiyahe. Grabe kalamig sa buntag. Murag musulod sa jacket ang hangin ba? But ang sarap kaayo sa feelings. Wow, sana all. Ubanay ko ninyo mga koys akong biyahe mga koys. Pagpadagan ako sa dalan, mga koys, murag yun og refreshing kaayo. Walay saba, walay traffic, puro ra preskong hangin og hayahay nga vibes. Ingon bitaw nila, lahi gyud ang thrill kung solo ride ka sa sayo nga oras. Maka-relax, makapahuna-huna, ug makahatag og peace of mind. Oh, wow! Grabe. So uban lang muna ko karon mga koys, kay ipakita na ko ninyo ang akong early morning solo ride experience. Let's go! So mao gay ito mga koys no, samtang nagpadagan ko, relax ra gid kaayo ko. Ang kusog sa akong dagan kay naara sa mga 45 kph. Sakto ra para malingaw, safe ug ma-enjoy na ko ang katugnaw sa hangin. Dili paspas, dili hinay, pero kanang mga tama lang ba para sa chill nga biyahe. Murag perfect kaayo nga combo. Ang kabugnaw sa buntag, ang preskong hangin, ug ang hapsay nga dagan sa motor. Mao gyud ni ang ride nga makahatag og peace of mind. Mao to mga koys no, nakauli ra ta nga safe ug busog sa hangin sa buntag. Chill ride pero grabe ka refreshing. Salamat kay sa inyong pag-uban nako bisan solo ride ko karon. Kung nalingaw mo sa akong early morning vlog, ayaw kalimot pag-like, comment ug subscribe. Ug i-share pod ninyo sa inyong mga friends. This is your Kuya Win, always reminding you to ride safe, stay blessed, ug kita-kits sa sunod nato nga vlog. Peace out mga koys.